Nalingaw ang mga residente nga nagtan-aw sa 11 longboard downhill competition sa soft opening sa ika-53rd founding anniversary sa Malungon, Sarangani Province nga dunay temang Malungon, Our Home Beyond the Hills. 50 ka mga contenders gikan sa lain-laing kategorya ang nagtigi sa kompetisyon. Gilang kuban kini sa mga lalakig babay nga mga skateboard enthusiasts gikan sa lain-laing lugar sa Mindanao. Suot ang ilang mga skateboarding protective gear, misakay sa 8 to 11 pound, 130 cm long skateboard o gipakita sa mga contenders ang ilang kahanas sa pagdula sa skateboard samtang nagpadaos-dos gikan sa taas paingon sa ubos nga bahin sa lugar din gipahigayon ang kompetisyon. Gipakita sab sa mga players ang ilang kaisog sa extreme sports action nga karon nahimong kalingawan sa matag sports enthusiast sa nasud. Makita sa hulagway nga nagka-standby sa lugar ang rescue vehicle sa medical team aron daling makaresponde panahon sa emergency. Ang first ever longboard downhill competition sa poblasyon Malungon, Sarangani Province gitambungan mismo ni Malungon Mayor Attorney Maria Teresa Constantino. Gibutyag sa mayor ug sa event organizer nga abli na karon sa mas nindot ug daghang aktibidad ang lokal nga gobyerno sa Malungon nga tambungan sa pro players gikan sa national level sa sunod nga mga major events sa lungsod. Nalipay ang mga residente dumuduong, hilabi na gyud ang mga misalmot sa kompetisyon nga hinay-hinay nang mibalik ang mga kalingawan susama niini nga natanggong sa kapin 2 ka tuig tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.